Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners, sundan na sa natong upload ang What's the Style? Part CB na ta sa atong What's the Style. Basahon ka po na to atong mga comments sa di pa ta magsugod sa atong drama. Atong paspasan pagbasa para makasugod din ta. Ang first comment na to si Excel Candy. Salamat idol sa paglingaw ka namo. Salamat po sa imo da Sir Excel Candy. Sila Arnie Vidal, nice drama jud, super. Salamat sa imo dia Ma'am Larnie Vidal sa imong pag-comment. Si Jude Prustico, salamat idol. Daghang salamat po sa imo Jude Prustico. Si Oscar Abedog, idol ni ang gi-comment ni Oscar Abedog. Salamat sa imo dia Oscar Abedog. Si Hilda Asuncion, thank you sir, isa ka heart. Salamat po sa imo dia Ma'am Hilda Asuncion sa imong pag-comment. Si Sir Luel Balandra, lima ka heart ni kang Luel Balandra. Salamat sa imo Sir Luel Balandra sa imong kanunay nga pag-comment. Daghang ka salamat. Si Ma'am Del Sam 99, maayong gabi sir idol, karon pag-yud ko ka comment di off ko ganihan. Wala mahuman kay busy mi sa akong friends. You're always welcome sir idol. God bless you and family. Daghang salamat sa imong Ma'am Del Sam 99 sa imong pirmi pag-comment o sa imong pirmi pagpaminaw sa ato ang gina-upload nga drama. Daghang salamat sa imong Ma'am Del Sam 99. Si Dads Vasquez, daghang salamat pala may drama sa What's the Style compilation. Sorry kayo idol kay karon pa jud ko nakapaminaw sa imong drama. God bless us all. Daghang po salamat sa imong Dads Vasquez sa imong kanunay nga pagpaminaw ug labi na sa imong pag-comment. Daghang salamat kay Sinua sa imong suporta. Ako na kayo ng tabang sa kuha, Dads Vasquez. O di na ito dugayin mga listeners, ato na sugdan atong What's the Style Part 7. RMN Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the Style? Pagdumot Style, timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Ikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Aygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? What's the Style? Ako si Verna, ginaingon, kung pasobrahan ang pagsalig sa bana, musobra pod ang iyang kumpiyansa, pero masakpan ra gihapon siya. Ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ernel, day off man ni Maransa. Oo, Berna. Ikaw si bantay sindahan na kay mangumpra ko. Sige. Akong ibili nimo ang cellphone para sa cash in cash out, ha? Na, di ko kumauan na, oy. Pagkat-un, oy, aron kung wa ko tindahan, ikay muhimo. Ano na ba man ka, ana, oy, nga? Kagamay na ginansya, ana. Ay, bahala, gamay ko sa kanunay. Tuduyong niya ko, ana. Sa pagkakaroon, di lang sa ako pasali ka ng cash in, cash out. Uy, kainit na. Human ako kumpra ining mga duwaan sa mga bata. Mupauli na ko. Sakitas init ka mo dapat spanit. Uy. Ato ko mangumpras mga duwaan sa konsuki. May kay makahangyo ko dito. Mulabang na ko. Grabe has init. Sakita. Uy. Magdali ko. Hi. Hello. Unsi ato, miss? Pa-cash in ko. Ay, sorry, miss, ha, kay di ko kumao mo cash in. Sa'yo na ba ng cash in o cash out? Na, di lagi kumao ng duha lagi. Kanahan ka? Tudloan ta ka? Ha?
Angela. Just call me Angie. Ako si Ronel. Dili ka taga dinhi sa... Kay renter ramen ko. Nami mag-abang sa apartment nga Queen and Gate. Kaming duha sa kong papa. Okay. Oh, mga akong misis ay. Ay, Timingan ka. Share mo cash in mo. ay, hindi ko ganahan niya. Ikaw may akong ganahan nga mo cash in at cash out. Nako. Bye. Uy, miss! Miss! Uy, libiya man Ronel, noon. tabangin ko rin kung diskarga sa kong mga kinumpra, pin. Nagtanga naman ka diha, uy. Nanabir na! Oh, kamao ko naman laging mo cash in, cash out. Sayon naman di ay. Ingon bitaw ko, sayon ra bitaw, tapulan lang gid ka. Makampante na gid kong mobiyas tindahan kay makamao naman kang mo cash in, cash out. Anak din na ni mong naitindahan sa unahan bay? Oh, nga ako ng anak. Ikaw ba ito bagong diabang diya sa Green Gate nga apartment sa? Oh, ako bay. Kami dua sa akong anak dala. Asa ba yung nahan, anak? Ni duwag lang yung team mo eh. Oh, mo ba? Ay, lisok ini mo abroad na bay. Wata dias namas kumpare mong puli. Watas bay, pulis pare. Mo ba? Nako yun siguro, di pare, ang akong misis. Mo, niuban siyang pare. No, okay. Oo, diya. Mula ka sa ko. Sige anak. Mo tayo mong anak sa? Mo na bay. Bigaon kay tingog. Nain kay Katoy. Guwapa naman na. Bay, ito padunggain tawag ko anak. Mo ni dagway siyang inahan bay. Si Papa, uy, isot na sang mama. Ato na lang ko, uy. Amping ha, Angela. Mutagay ka ba bay? Tagay ta. Di na ako na ba, buwalan ko sa doktor. Buwalan mo ba? Sige lang, pasensya na bay. Ay, waday mo asawa? Nilakaw, nangumpra. Nganom di ay, Angie. Magpa-cash in na cash out ko ni mo, Pin. Sige ba? Kamao naman ko, ana. Ay, magkamauna ka mo cash out o cash in? Ay, makamaonex sa'yo na na. Unsa may mo ha? Cash in or cash out? Nya, pila man? Hoy, amount, basta ikaw, Ronel. Unsay? Waman kang imong asawa. Pasudla ko, Pi. Aron maka-cash in o maka-cash out ka na ko. Ay, katak-as bigli niya aning tindahan na. Iyo. Uy, Bernadette! Eh? Wala ka kailan ako, day? Wala gyud. Sorry kaayo, ako kailan mo. Kaga, si Mangkaw ni classmate ta sa high school. Ha? Hala, nabayot na lagi ka. Dauro siya di Abbas. Tiya Verna. Wala ko gipagawas ang akong pagkabayot. Kay hadlo ko nga mabuli sa atong classmate. College na kon niladlad sa akong kapa. Kumusta nagkadayon mo ni Ronil? Kami gyud Mangkaw. Ay, hala no! Naibugbiyak mo Ronel before kay gwapo o macho siya. Ikaw yun ang nagtag-iya di ay sa akong crush. Time pa, G. Niya kasi ang kwarto ni Verna. Nganong naghubo magkas imong sinina, uy? Kay mag-cash in? Cash out Time pa. Ngano ni? In cash out, cash out ba? Ha? Tingnan ni mo. May amount. Time pa, basig maabdan ta sa kong asawa. Mabuon to niya, te. Kanini gawas na. Tumayo Gili mo musing along, uy.
Ang kasabot ako sa imong kasabot. Cash in. Cash out. Cash out ako. Cash in. Ay! Oh! Wow! Shut up, cash in na! Cash out maayo ha. Cash in! Cash out, okay? Aka na! Sige pa. Sige pa. Thank you sa cash in at cash out. Natagbaw ka ba? Tagbaw kayo. Paspin niyo ko. Maandad na kaini. May kay ka mo cash in at cash out. In fairness. Charon, may nanokto kadungog ka? Wala, naabot si Bill. Relax. Ayaw ka ratol. Ay, please. Unsa? Niya ka suot sa mong kwarto. Niya kablihan. Ang hospital na pagdaliw. Di ko ipiang pa lang ko. Di ko ablipi. Ronel! Hi. Kinsa ka? Manay kay ni abli sa mong kwarto ni Ronel? Nagpakas ini siya kaning guy. Oh, ninduta gyud ani gyud suot sa tong kwarto Ronel. Cash in, cash out. Kay cash in at cash out man gani akong gusto. Uy, managpa lagi ko. Nabot ko sa imong gisulti nga cash in, cash out. Ay, Pwerteng daghanag kinaurasan sa naong sa babay, igat man kaayo. Nisuod sa among kwarto ni Ronel kay nagpa-cash in, cash out ang amaw. Mga kasama ang kaagi ni Verna. Hinining tulmanon. What's the style? Cash in, cash out style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Julian, ginaingon, ang bana nga mutirag bisag kinsa, magabaan ra. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Mayong gabi Laika. Biisad, niapot lagi ka, Julian. Niya, sige guwat, nusan mo sugton. No, sorry ha, di pa ko ganahan og naiuyab gud. Please, Laika. Sugton ako, malukoy ka na ako. Please. Kapuya bayag pasabot ni mo Julian, ay. Di palay ko ganahan nga mag-uyab-uyab lagi. Ano naman, Laika? Basta. Ay, anak, gino mo ba, eh? Dili mo na, pero dugayan, sugot, lagi na. Ingon anak sa dos nursing ni mo, Jeklet. Oh, unsa ba di, ay, hindi kamang to na ako, tao na. Ay, murag, di ko sugtong Laika na. Ay, lagi pagpakawalag, paglaom, na unsa ka, eh. Sige, bisita sila, karagabi, bisitahin, gan. Masuko niya siya nako by Jeklet. Ow, busted! Ayok pantusang lalaki nga nanguyab ni Mugtarong Laika. Kaya resulta, anak, no? Mulapas na lang kas kalendaryo, day. Di gyud ka makauyab. Da, bahalag matiguang daga ko mauy. Oy, pagsultig, patapos, Laika. Bahala sa uroy, uy. Naunsa ka ba kapilian, basab ni mo yung sa may dilian ni mo anak niya. Hala, si Julian na sa napadong diri maay. Oh, naada sa day imong syutor. Ato ba nga imong syutor? Di ba ka mauli? Katugo na ka, Laika? Ay, duka lagi kay Julian. As in. Mauli na lang ko. Dawato na lang nako nga wala ko ipaglaom sa akong pagpanguyab nimo. Ay. Sige, ato na ko, Laika. Julian, Last na rin akong samok-samok ni mo, Laika. nang luod na ka?
Woman. Dawat na nako nga kibasted ko nimo. Kinsa nag-ingon? Ikaw. Balik sa diri. Dali, Julian. Laika? Okay na. Okay na nga. Muuli na ko. Okay na tang duha. Kita na, uyab na ta. Tinuod? Tinuod! Yes! Sure, Roy. Sure kayo. Ay. Uyab na ning Laika. Gabi, iyan akong gisugot. Porbida. Ikaw, Majikip! Ngiga ko di mo kon. Maangkon ko na ang pinakagwapa o pinakanindot og lawas ning atong dapit. Ay. Pakasli din ha. Ano naman itong layas ka? Biya kang like. Sirun ba ito? Programa lang ba? Nindot kay formal lawas. Slim kayo, Porbida. Lugi. Ug ang lawas, materialis fuertes. Saktos angay. Ambit ning akong kumo, Majik. Ha? Giimo ano nimong baboy slay ka? Ambit gyud. Kasal? Ulay ka? Nagdali? Excited lang nga mamahimo ti kang asawa. Ang ako ramang lawas, tingali ang imong nagustuhan ba? Huwag ka mahigugman ako, Julian. Nahigugma magugunin mo. Promise pa. Ikaduha na ng kanindot sa mong lawas, uy. Nya kano sa man ta magpakasal? Sa sunod buwan na. Dali ara kwed. Makaparangandam ka ana? Kung gustohon, may paraan. Kung ayaw, ay dagang katarungan. Pakasal talay ka. Intutas kong asawa, Ang ngayon kaysa yung wedding gown iyang gisulob. Purma kay ang lawas. Kurbada kayo. Ug ayang kanindot. Katilagid karon silay ka sa akong karinyo brutal. Ito po matagbaw ni mo karong gaziuna like ka. Hinay ka. Para na bitaw ni mo. Bawin na lang. Paspaso na to kay first round na bitaw ni. Hinay ka sakit. Agwanta halag ang kasakit. Anak magyud na pikot pa man. As kang guta, uy. Julian, nangatug ng mga bata. Ay, sig igat-igat diha, Laika. Unsay igat-igat ba? Nitinaw na ba ya? Hilong diha, oy. Tugta. Unya na ini kumanato ba? Isas na ata ni mo ni tanday na ako. Ata ni mo. Ikaw yun, uy. Tinaw na laki. Gina pa. Kay angay nga. Manghagad, Laika. Kay bidli na ka. Julian. Nang laylay na imong puso, no? Wa na kay lami jirjiron. Ano na ko kay medyo nalipog na ko da. Di man ang tao mo inom pero namukuskit kang inom na ko yan. Ginahan kay ko ni mo, Raquel. Alam no? Unya. Kung sugot ka, nga tag motel. Tinuray na imo. May asawag mga anak na baya ka. Pasig ako'y basolon nga makapungkag sa pamilya ni mo, ha? Naipanultihon ba? Matupang Ricky. Jamay. Way pamilya nga mabungkag kung way mo sulti sa asawa. Ka nag-jir-jir ta, di ba? Tuno no. Sure time, sir. Short time, siyempre. Pero kung maganahan, may extend lang, may. Sige, sir. Merang yawi ay. Merang yawi sa inyong room. Good luck ninyong duha, sir, ha? Happy ending, sir. Sunis? Wa makailan ako si Julian nga. Silingan naman mi. Aksyon ko kabalaka ini da.
Pagdali Laika, ni ako no ining kwartuhang imong bana nga nagdagbabay. O di nga wa na siya kanan ako. Babay na siya. Oh, Nyariyaw yun. Nyariyaw siya. Kami abing kamu kasi ko mihulian. Ang bana, way sa puto nakita ang kaluod. ang laki mo. Ilas! Bawa niya, magkakagdaw. Bisan di kami nagpatong ka pa niya po sa bana. Hindi na maikot, day! Tabangin ni! Nag-hospital, day! Saktan ka mo, baba na ka lang nahitabo dito. Askang, kuyawan ko ato. Gigamitan na ikog muscle control ni Raquel. Dako ang akong pasalamat nga naibot ra gyud taon. Gisabligan na mig tubig ug naibot raman. Mura mig iro nga nagtapot. Mga kasama ang kaagi ni Julian din hining tulumanon. What's the style? Murag iro nga nagtapot style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Elvera, naingon. Sa nanguyap pa, kilakilakan ka aron sukton siya. Di ang naminyo na, pwedeng pagkiluoy nga i-release na siya. Mo kinay nahitabos ang kinapuhi nga di na ako mahimong, mahikalimtan. Sure ka, Elvira? Karong gabi una? Pabisitahon ko sa inyo karong gabi eh? Wala kimay. Yes! Kadiyot lang na ana. Ikaw? Evening, Elvera. Oh. Anong bisigam na imong mata? Elps. Wa ko madam nga ikaw ni Jongjong. Nag-expect magod ko nga si Mike ang nanuktok. Mamisita sad nimo? Oh, may the best man win. Okay na. May mong mura yun, Elps. Kuan. Sige. Dayon, Jongjong. Salamat. Okay. Mayang gabi. Uy. Mike, dali. Dayon. May bisita day ka? Uli na lang ko. Oh, no, Mike! Uy. Mike? Anong gilamba man na ni mong pultahan? Maguba gani na. May nang maguba, ma. Ha? Sama sa akong kasing-kasing nga naguba karong gabi una. Oh, ngano ka? Naunsa kang naghila ka man? Kita kagluha, ma. Kita kagluha. Lain sige, nagkatawa ko. Ha? Tarong ako pagtubag ha, simplangon ta ka. Sakit. Ngano ka, oy, mingaab ka man ka. Naguba. Ang akong kasing-kasing, ma. Grabe hagod. Ngano man ko, no? Nagsabot mi ni Elvira, ma. Nga mamisita ko sila karong gabi una. Nya? Pero pag-abot na ko sa ila, doon na siya ibisita. Pagkauwa ka lang na. Marong ka, yung ligid ka man yung asaw ko. Sakit kay gibuhat ni Elvira na ko, ma. It really hurts. Saba na, oy. Kawa nila yung babay mo, hila ka magmaayo, ha? Wala kag baboy nga ihawon ka. Ida, namisita ni Agaw Elvira's honghong. O, lagi ba ikaw? Ida ding jom tel. Kambugiro ba ng honghong oy, probida. Ay kablaka bay Mike. Tabangan ti ka nga ikaw may mo daw. Ako'y bahala nimo. Why ayo jong nga. Bida ng uyab sa gagaw. Bida no. Gaw bira. Bida nimo. Biada gaw nga ano ka, uy. May kuyog day ka? Wow. Okay, kuyog. Ligo bay. Ligo bay. Kana di ay. Ikaw wa. Binali mo ko da. Sita siya ni mo gaw. Sa ano. Da.
Sige, lingkod mo. Lingkod bay, kanang tuwad ha. Ang oo mo ilingkod. Bitaw gaw. Kanang biyahe ta mundo ha. Timan na sway may kay paliton ko, balik rin ko. Palit ako rin, pasumsum na ako. Ligon na ni Bakers ha. Ang ako man yung igagaw. Siya may ni-offer nga. Tabangan ko niyang. Sorry, Mike. Say, buot mong ipasabot. Gisugot na mo si Jongjong ha, Elvira? Oh. Ay kung pasagiti, Elvira. Labdi ka. Anong si Jongjong may imong gisugot? Kung na di akalain ba ni mong tanawon, oh? Uy ka, Elvira. Sugta ko. Labdi ka. Sugta ko, Elvira! Sugta ko! Kasal? Oo, ma. Pakaslan ko dayon sa Elvira. Aron dili na si Jongjong ang makatag-iyan niya, ma. Please, ma. Grabe, hagod ang nagugmahan ni mo, Mike. Kung dili mi magkadayon ni Elvira. Mike! Nakasal na kita, Elvira. Ako ka na. Nagdali-dali kit kang makasal, tas ha? Turol. Maro man eh. Ingnan na lang, nahadlok ka ni Jongjong, nga maoy ako mabana. Ang tinuod, Mike, di man mi uyab ni Jongjong good. Ako man siyang gibastad. Kay daghan makog nahibawan bahin niya nga, mangulata ko na siya babay, bisag uyab pa niya. Mao ba, Elvira? Ikaw man sabgot ang tinuod na kung gilkog, Mike. Parehas niya tagibati, Elvira. Lap po day ko ni mo? Yagit eh. Elvira, alang data sa usak-usa. Tampa uya, siyang maligo sa kuy. Gingot ko atimans mga bisita na to ganina. Ikaw maro ka. Anong maro man ko? Baligo ka? Kay ganahan man ka nga magdungan tang duha. No! Ikay maro, kay makigdungan ka kaligo na ako. Dungan tang kaligo. Ma, mianhisay niya si Mike? Uy, wa man day Elvira. Ay, manday ning tawhana, uy. Buntag pa man to nga milakaw. Unya, alas 8 na mas gabi, iwa pa manggid sa bay. Ay, tawgi, may cellphone man to siya. Ibilin man niya yung cellphone sa bay, ma. Uy, kagilok sa imong ilang ay magipasod sa kong dunggan, Mike. Uy. Andot ko dugon. Ayaw pagilok lagi kayo ba? Ay, Mike. Wa ba ako? Nangatuli na. Ay, bala nang atuli. Mura kong tawag tamarindo ba? Mike, anong karoon naman kaniapot sa akong life, uy? Kamusta ko nagpakita na ako? Mike! May agad ni mo. May agad ni mo. Luya kay siyang miabot kanina. Perting hago ka eh. Diin mo din siya gikan nga nakaadlawnan man na siya sa pagpauli. Ugma, ako na siyang kumprontahon. Kung diin siya gikan o 15 ang gikaupan. May kaon na. May kay init pa ng sabaw sa tinuang isda. Labas kayo ng isda ah. May pang isda. Labas. Tanpa. Doon na kay buti pasabot sa imong gisulti. Doon na. Ikaw, Elvira. Huh? Panamin, ragod. Lasa ay nakikang tan-aon. Sige na kagsulob ang duster ni mo nga kaan na kaayo. Wala kay panudlay. Wala kay atiman sa imong dagway o sa imong lawas.
Natural na mag-ingon ini ko kay naaraman ko din hisbay. Bisag ni ara ka sa bahay. At imanong po ni mong imong kagulingon good. Di bati naman ka, Elvira? Sagdilag ni bati na ko. Total, ikaw raman say nakahilabot na ako. Dili sama ng uban dihang babae nga bisag kinsa na lang lalaki ang migamit anak nila. Hasta ka, Mike. Nakagamit nas barat nga babae. So? Kinsa imong gipasabot? Si Ina ba? Klaro na! Gilitok ni mong ihangan! Ninduta ni mo sa? Gilasaya na ka na ko! Mugid mo mga bana, oy! Daghan kay mong reklamo sa mga asawa ninyo kung wa na may gana! Lasay na! Lasay na di ay ko! Lasay na ko karon, Mike! Nakigbuwag na ko si Mike kay mas ipili niya ang iyang kabit. Hago ka kay Krason. Lasay na kuno ko, kaba rin ila. Mga kasama ang kaagi ni Elvira. Dinining tulumanon. What's the style? Last ay na style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Arnold. Ginaingon ang bana basta makahimo og sa tak-ong ra gyud ang baba. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di gyud nako mahimong mahikalimtan. Tapos na sa kong kamot, eh. Unsa man aron na? Resulta ni sa akong pagpanglaba, Arnold. Uy, mao ba? Daghan kay kag mga bulingon ng mga kalsones. Maong pagit kasagaran. Nasama din nun ako kamot sa pagkusok-uso. Uy, wala ka ni gamit sa washing machine day? Guba man. Hala, guba na day. O sige, magpalitag laing washing machine. Magahay na lang utag maid. Usi mag-hire ta? Arnold, kinahanglan gyud tag maid. Kay na-promote ko. Lisod nag-absent ko. Ay, nahala sige. Ikaw may baw. Mayong adlaw, sir, ma'am. Kasi mo nga? Alma. Ikaw yung gipadadi ni sa agency? Ako, sir. Dara akong endorsement sa among agency, sir, oh. Ambe. College level ka. Ganun nga apply mo kapag ka-maid. Oo, na may kwartang akong ginikanan, ma'am, aron makapatiwas na ko sa college. Uy, anugon? Anugon gid, sir. Willing ka sa mga buhaton din sa bahay? Ay, willing gid kaayo ko, ma'am. Anad pang kog trabaho kay pobre man mi. Kaya ra gid nako ang tanang buluhaton sa bahay, ma'am. Alma, maadto na ko ha. Ikaw na lang mahibaw mo sulti sa imong sir nga mulakaw na ko. Sige, ma'am Rona, ambing. Thank you. Bye. Bye-bye. Hala, wa man kan ani Ma'am Rona nga akong giluto. Wa tingali siya lami eh. Ay, ito anas Ma'am Rona. Hala, unsa naman ding orasa? Wa pa man manaog si Sir Arnold. Wala siya trabaho. Ay, ako lang po kawon eh. Basig mo kasabaan kong Ma'am Rona. Ay, kataas na ba silang hagdan na? Kapoy, beg sa kakanaog ini. Kahayag mas gos. My God! Almost 9 AM na. Huwag magpupukawang Rona. Ay! Alma? Sorry, Sir Arnold. Uy, manok to. Kaon ako mga abli ka sa pultahan. Sorry, sir. Tanaw dito. Isarag balik ang pultahan kayo mo bangon ako. Oo, Sir Arnold. Huwag pa manawag si Sir Arnold. Alas 10 na sa buntag. Alma? Ay! Kuyawan ako. Nanaog na. Sir? Alma, next time ha. Kung working days gani, ang igid nga imo kung pukawon kung wa si Ma'am Rona nimo dinhi. Nakasabot ka? Nakasabot, sir. Kaon na, Sir Arnold. Mamahal na ko pero mo-absent ko. Mo-file na ko leave. Lami. Si Ma'am Rona nimo ang nagluto ini? Dili, sir. Ako. Ikaw? Lami da. Lami ka, sir? Lami ang sudan. Ang sudan mo'y lami. Lami mapag ka, sir. Oh?
Mama lagi kaligo. Lami man pod ko, sir. Lami bitaw siya na. Dako ra ba? Busok. Ang atngas kanahan ba ya? Oh, kalain sa ko gibati na. Nanginit mo ko. Di na ni madada. Kanibi, mahungaw ko ni. Alma! Alma! Unsa? Uy, basig na gusto nimo ang inyong maid Arnold ha? Nga lagi bayahan na ba eh? Birahe na yun! Batian mo dag tambag eh. Birahe! Maid na bitaw na! Wa pa mauli si Ma'am Rona nimo, Alma? Wa pa, Sir Arnold. Mo ba? Dali. Dungan lang tagkaon. Ay, unya na lang, sir. Inikahuman ni mo. Lainan ko. Dungan na lang lagi. Masige gutom na ka. Giuhaw raman ko, sir. Sige. Inom og tubig. Giuhaw man ko ni mo, sir. Unsa to? Joke, seryoso sad kay ka, sir. Joke, oy. Bitaw, Sir Arnold, kaon lang kung makuwangan ka ni amang ko. Naapay daghang pagkaon ba? Naay daghang food. Sige. Sige, kung palami. Bayahan na ka. Gut magi ka na ako ba? Kaok maayo, sir. Uy. Hello? Ron? Arnold, magabihan ko rin sa pagpauli ha. Kay may abot ang among boss. Magkig-meeting siya sa mga employees. Manawag lang ko nimo kung magpakuha na ko. Okay, sige Rona. Tawagi ko ha, aron makuha ka. Okay, thank you. Love you. I love you. Bye. Naunso ka? Smile man ka na samtang nagatubang na ako ha, Alma? Wala, Sir Arnold. Kuain lang, gi-imagine lang na ako nga ako imong giingnan og I love you. Kanindot ka hakon matinood, sir, sa? Hindi suga sa may kusina day. Natuog na tingin si Alma. Ay, magkutaw ko kape. Pawas to ka. Ay, sigarang suga din ni Salay. Alma? Oh, sir. Nanaog lagi ka. Kuan, magkutaw ko kape. Yan na, nagusto mo ka din sa sala? Uy. Halimuot manggod sa akong kwarto, sir. Maong nigawas ko og naghigda-higda ko diri sa sofa. Timplahan ti ka kape, sir. Iyon na pa. Kang Runa man ang night gown, dili ba? Oo, sir. Gihatag maning ma'am nako. Mao ba? Angayan ka, og klaro ang imong hulmas lawas. Mao ba, Sir Arnold? Sir, pagpili. Kape o ako? Ikaw. Sure. Kana, sure. Dugay na kong nanganding nga mahita po ni natong Sir. Sige, sir. Lami. Sige po, sir. Just get, sir. Pila kasi man ang inyong travel Runa? 1 week yun tingali. Mo ba? Sige ha, amping dito ha? Amping pot ka ha? Sure. Lamig. Sugtan ako sa salida sa YouTube. Ay, sikas-sikas imong mata. Mabdus ko, imo ni. Hinaya ng tingog ni mo. Makapatay si Runa. Hi! Nag-away mong duha? Nay, si Sir Arnold Ma'am Runa ay pugson ko pa ato sa merkado bisag naapay daghang lutuunon sa ref.
May bisita ka, Arnold? Kay mangumpraming duha si Alma. No. Kita na lang duha mangumprar na. Kitang tulo. Alma, ngano ka? Ni-insist ka man diha, God. Murag may panghitabo din samtang ko, Arnold. Ha? Panghitabo? So, panghitabo ba? Wa man, Runa. Alma, sultihi ko tinuod. Dili ko bakakon kay bad ng mamakak. O ma'am, dunay nahitabo namo. Mabdus ko og si Sir Arnold ang amahan. Unsa? May patol kag maid? Ngano nakahimo kay niya ako, ha? Wa na, di na makatubag si Arnold. Bukog na. Sultihi si Ma'am Rona sa tanan, Arnold. Sige, taghandos-handos. Unsa? Mutingog pa ka nga niang ko naman si Alma sa tubangan sa kong asawa. Handos-handos lagi nakaingon sa tanan. Mga katuma kasama ang kaagi ni Arnold dinining tulumanon. What's the style? Handos-handos is style! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sammy. Ginaingon, dili gid ay maayo sa usa ka bana nga kung makakita og away ang iyang asawa, moapil kini og mulaban sa asawa kay musamot lang ang problema. Mao kini ang hitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Ano gamastis siya nga nagpalit og luto daan nga sudan? Kuton ng kuda. Kanihan ako nakasukad og kanon. Sudan lay kuwang ini. Bay, sabi! Uy! Bay! Si Imo asawa, bay! Si ba dumulong singgit sa gawas? Ang akong asawa. Bay, sabi! Ay, imo asawa! Bay Badong! Ngano bay? Ngano nga akong asawa bay? Ha? Bugno! Aduan na yun! Bugno sila sa date! Unsa? Uy! Nagbugno ko sila si Tisyo ug Nadit. Ngano mo sila naghangal nag-away na ng duha? Klaro kayo. Si Nadit na sad ang nag-una-una ug pangaway siyang asawa. Piluwahon ko ni wala ka! Husta na! Magpasalamat ka dunay nakauwa nga to. Kay kun wa pa, baligin ang bukton mo. Hoy! Kamu ba? Naunsa man sad mo? Naghinanaw lang mo. Huwag mo makawang ining duha nga nagbugno. Amo man nag-iuwang ko, pero wa man gipatao. Kapoy sa siguwang, masamdan niya, me. Ikaw ba, Nadit? Klaro kayo nga ikay nag-una-una. O pangaway siyang kasawa. Unsa ka man taon, oy? Ingo manghilabtan kong asawa nga, wa man namang hilabot nimo. Kudnahan sa kanang asawa ni mo na! Nalapad, managnaw! Unyag lapad, di gwapa. Ikaw cute na dagway nimo ay murag ang iro nga nagsampaag pangitag laki nga mo jerjer nimo. Aman mo pulit nimo kay piyanga ka makay ilong. Sakto, day. Kana, day siya. Ulit na ta. Ayun na pagtubay anang Anadit. Tanadong! Kana, day. Kasakit ka sa kong bukton. Uy, nga gibilwa. Kasakit. Agay. Ikaw ba? Sige ka pangaway tao ng asawang Sami. Oy, wala kay bahibo, anak. Kaya na naman tao na may Sami taon. Sa? Busa! Kung ako pa ikaw, nananay bana ba? Nananang bana niya na si Baysami, sige ka pangaway. Ako pa ikaw, no? Ako lisog ta. Okay ko rin mo, ibok ko rin mo. Di, Col! Apyagon ni maglawas, ah! Oh! Kato ka piyong ng taon. Pinda patak ka magsulti na din. Mo ba, Leticia? Uy, dong. Mogi ako naabta nga nagsinggit-singgit na siya dito sa tindahan ni Marie nga ako kuno kay daghan kuno kog laki nga ni Jerjer nako. So wa pa ko nimo pangasawa. Wa na lang unta nimo tubaye, day. Ipalagot lang kana niya. Di man sa kaangay nga mabalaka. Kay di man pud na tinuod nga bulhang na ka nga akong giturjak human sa tong kasal. Paot man gining ako dihang Ugara nag-imo lang ng ipalapos sa pikasdunggan ng imong madungog nga pagdaot niya nako. Basta muusab pa kina siya bugnuon ko ginag-usab. Unsa bay? Mao na. Ibog man taon kinasnadit ka taon ni mo. Ako nang giging na nga. Doon na kay asawa, pero ibog yun kay taon ni mo. Eh, mao na, lagot mga taon na. Mao ang awayon gina niya ang imong asawa. Lagot gina siya may, sige imong asawa, may imong gipangasawa. Mao na niya, kinatingali mo asawa. Tisya bay? Oh, tisya. Oh, mao na. Suya ka na siya, tisya.
Wa mangguguni kagusto niya bay. Kung sus. wag ko manguyab ni Nadet ba? Ay lang anang pagguwa gusto unsa pa rin gusto pagkagawa. Ako pa ikaw. Jijira na. Akong ba na. Jijira na ko sabay. Bay ba dong? Mori akong ika paghambog bay og jijiro mo ka usa hilom na sa dit. Tilawa na si mo di ba? Kanang piso mo karaan nga murag 5 karaan sa una. Asos. Ay, di lang Kamo ko bay. lagi na. Ilang ko bay? Sos. Mahal ako si Tisya. Musa di ko makahimo sa pagtila og laing babay. Si Tisya ray akong anaon kay asawa ko siya bay. Si Tisya lang bay balong. Bay sabi. Saon ko man lang babayan na uy aron iya na unungay. Mo gini debate mo dito sa gawas diyo, ha? Ay, wala lagi. Nagsinggit-singgit na dito nga si Tisya kuno kawatan. Akong gibadlong o gana ko nga ikiha. Kay mahog mo nagutag akong pagkumangkon taon si Tisya kay imo guna siyang asawa. Pagkumangkon guna ka nako, sami. Unya tiyo, unsay ang reaction paghulga nimo nga ikiha mo siya, ha? Ay, huwag yung mahadlok ay. Huwag ako na ilyatubang. Giingnan ko nga ako. Pisot ko nung paskambuang na bayan. Pisot ko nung ko. Ay, biya na lang ko ay paitan ng pisot eh. Huwag na lang ko mamutubay yung taon kay mapisot ah. Eh, tinuod man siya nga pisot ko. Makalagot yung mabayhana da. Huwag yung minaw ay. Agtuon ko siya. Yo. Aron lungan na niya og daot ang akong asawa. Kana sige dong, adto si Nadet ko lataha siya dong. Dali! Pahin ka! Bahalag mapriso ko! Nga ako'y misuong din eh! Og mikulatan ni mo! Dala kasi magluyod dong sami. Eh, kay sapot bisan gamay. Pati tayo. Ang imong ubos cute pa kayo. Pikot pa kayong baba. Walang. Yan sa mangkay kasi tutok niya. Sige na. Dahil. Lara miduol na ko nimo. Misikit na ko nimo. Mata ni mo. Klaro kay ka nga bagkong kaligo. Manghigda ta. Ulit dayo. Bisan dili ka guwapa. Bugduhan ang imo. Ikaw nang magkakuha, ani. Buon ko ni Inipi. Katak ko. Nagsakit. Kaan ko ni diretso. Try na ko ng kiingon nilang video, ke? Nadet. Singalog. Sabi, alibi. Ginanili na magwanta. Lami na kayo. Ganun ko lang. Agulingit. Tempa. Ay! Kaap. Sana. Gay, ay, sami. Hinay-hinay lang, oy. Gay, uy. Ay, pasakit tayo di ay ni. Ay, pinakapalami. May nahitabo gyud na mo inadet atong higayuna. Human sa nahitabo, wa na niya awaya ang akong asawa. Ako kasama ang kaagi ni Sammy, dinhining tulumanon. What's the style? Wa na awaya ang asawa style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jay, ginaingon ang gugma murag pati. Nahanglang buhian o hatagan sa kagawasan aron makalupad bisag asa. Kung mobalik siya maimo. Kung dili, wa kay mahimo. Mao kini ang hitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Gutoman. Nga unta barabard? Asa ta mga barabard? Diha lang gud. Barbecuean? Oh, ay barato ra diha ta na. Yan na kay wawart ya? Ay wa lagi. Ikaw? Tabo pa ko ha. Pari na tagpaan tag 5. Inom tag tubig, fights na. Sige, fight! Gani haramang naglingkod-lingkod sa akong tindahan. Unsa may inyo? Baboy. Mantis baboy. Bastuson lagi mo, no? Pan, tagsalami ka ng tag 5, Daites. Kaluoy god ninyong duha. May kwarta sa. Klaro. Kung na pa may kwartas barabar doon, Jay. Di mo din tindahan pala ito eh. Dili, adto may mga sikat mga restaurant.
No? Wag ko manawag og customers aron ari mo palit sa akong tindahan, no? Bird. Ano lang pang manungog ni Tess Good? Tess, everlasting. Duha ka buo ka mo. Okay. Ganahan jud kag everlasting, no, Jay? Moral. Sama sa kong pagbati ni mo nga way paglubad. Everlasting love. Hugot ha? Mare, hugot. Mao ba? Hugot pa mo, Tess. Hugot. Ganahan mo pagkuaning mamati ni Jay. Good. Jay, darang inyong pan. Uy, nagawa na ko din eh. Ay, duha ra ka buok, oy. Uno man ang usa ka busita. Ingan po niya nang akong gugmani mo, Jay. Ay. Pida, takis omen, barbarday. Sikat kayo. Kalit mo ka kami nyo! Bito, Barbards. Wag ko magdahong nga. Tinudon ni Tess nga magpakasal siya nako. Dahil unsa ra guggo. Publikong pagkalalaki. Way kwarta. Siya may tindahan nga daghan og kwarta. Yutaan. Ako. Unsa ra guggo. Ginira akong dagway nga puhunan. Gwapo man ko. Ganong nagsuka man ka, Barbards? Mabdos ka? Ura ni mo nabe, barbarday. Parbida. Gusto niya naman ko ng ako good ay tuwi. Ay, ikaw. Gusto man ka magminyo. Minyo na nung parehas na to. Kinsa may ibaw tao na to eh. Itong uyab sa Jackie, wapaw dyan ko sulta. Ha? Ida. Pobre ko. Gwapo lang kayo ko. Sa grabiya sa musukan. Giloon pa kasi kong isulti. Loon kay Barbards! Jay, makaanak pa ka ta? Nganong dili man? Kuwang-kuwang naman to. Lain na siya ng gungguwang, uy. Di naman good na ikalimot ko. Lapas na tanduhas kalendaryo. Unsa man ka, uy. Ang po lang tas kinuong nga makaanak pagita. Bahalag, gors-gors na tang duha. Jay, magsulti ta. Unsa man ka na, Tess? May pangayuon ko nimo. O sige. Kung makaya lang nako, akong ihatag ni mo, Tess. Makahatag ka ba nako og kagawasan, Jay? Ha? Unsa imong ipasabot? Magbuwag sa ta. Tess! Way, ayo ning ginabuhi, way. Kanta na. Wala ko ipaglao. Mauri, paborito di mo. Ayaw mo sulti. Karoon na lang kami hikot. Kani unto na to, paminyo niyo. Isa? Teleahin. Sige, nana, kani anto. Ano, kasulti ka man, ana? Bati. Uy, sa kabati, sa naong, hagbay ron ta, kang bati yung kang naong sad. Anong tungan ba ta? Pares mo nga, bati og naong. Huwag ka ba eh! Salamat, Tess, nga mituman ka sa imong gisaad na kung magtipon tang duha. Salamat jud kay day. Huwag kong kasabot sa kong kaugalingan, Jimmy. Kalit lang na huwag tangang akong gugma sa kong bana. Giunsan nimo sa pagsulti niya? Gipangayo ko ni Jay ang akong kagawasan. O iya gihatag na ako, Jimmy. Salamat, Tess. Salamat, ha? Tuman ko sa bang akong gisaad nimo. Nga panggaon ko ikaw, Tess. Salamat, Jimmy. Tess. Oh, Jimmy, may kimi abot na ka. Diin man kagikan o yung ipaningot ka magmaayo. Kubok ka? Sabog. Unsa? Dali, Tess. Ay! Jimmy! Naunsa ka ba? Ay! Gusto ko yung habil ngayon mag-ipag! Nagdugo! Imus nina. Jimmy! Jimmy! Gigisin mo ako si Nina! Kailang magkakita kong dugo. Ang abil ni mo nga nag-agas ang dugo ko intilapan. Kalood ni ma... Luod ko? Luod. Jimmy! Ayaw ni buhatan ako! Jimmy! Basta na! Ayaw! Haling ang ipunin ni Jimmy! Ayaw!
Aga ka? Diin ka magigan, ha? Diha sa tong silingan. Di gawas ka? Nanong ka laki? Ha? Jimmy! Di kaon ka dako? Buring ka! Ha? Jimmy! Buring ka! Muna tino, di ba? Basta na! Sobra ka na da! Si Jay, sa tulo ka tuig na mapanagtipon, bisag kusi niya buhatan ako. Pero ikaw, sa kabuhan pa tang nagtipon, bisag papatin og sukma nga akong nadawat gikan nimo. Reklamo ka? Ha? Reklamo ka? Jimmy! Balik! Kinsa na? Tubagoy! Kung di ka mutubag, di ta ka ablihan. Kinsa lagi na? Kung tao ka, pakita. Kung maligno ka, pahawa. Ay. Purag lain ni Nida. Akong sanggot, Akong kwaon. Putol yung liyaw ni mo kung kinsa ka mang nanuktok diha. Ay, akong sanggot, Asa man to? Limot ko na. Huwag na yung sanggot. Skang taka. Huwag man mubalik kong panuktok. Ay, hadlok siguro nga. Putan og liog ay. Ay. Balik magpanuktok. Ay, ako na lang ablihan. Ug andamon ko ning akong bakos. Aron ko magkinaunsa. Kining pilya sa bakos akong ihapos niya. Isa na! Kalito na kong abli ang pultahan. Gini. Jay, masalo ako. Tess? Nibali ka? Kimingakoy ko ni mo, Jay. Natuog mo tayo ni siya, Malunggay gihapon ka, Jay. Matuog bisag irumansag maayo. Sa tilang, mamawi ko maayo ni mo, Jay. May kasahak ko ni mo. Gipangayo ko niya akong kakawasan tungod sa sayop nga pagpati na ko kang Jimmy. Sorry kaayo, Jay. Sorry. Buntag naman di ay. Huwag na sa akong tubad si Tess. Ay, nibiya na sa dyan ako. Uy, si Tess? Si Tess nagsuka? Tess? Ano nagsuka ka? Jay, tala na kapuhan nga ako dog Mabdos ka, Tess? Kinsay amahan? Ikaw? Ha? Abdos na kong daandang nibiya ko ni mo. Og si Jimmy? Nakaturjak ba siya ni mo? Oo. Huh? Sa ato pa, nagka-blood compact mi ni Jimmy. Mabdo si Tess og ako ang amahan. Pero nagka-turjak sila ni Jimmy. Nagka-blood compact ming Jimmy. Nakatambo siya gamay sa gimabdos ni Tess. Mga katumay kasama ang kaagi ni Jay, din hining tulumanon. What's the style? Nagka-blood compact style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Mayet. Ginaingon, kit natayduron ka sa tao nga imong gimahal. Masakit nga gibiyaan ka, kay siya gipulan na. Huwag kining nahitabo song kinapuan niya, di na ako mahimong. May kalimta. Ay, Mayet. Taas mang linya nga. Naghuwat at PSE, uy. Mamaulit na lang ka. Gino, agwanta lang good. Kapoy na balik-balik, uy. Sus. May magmawagtang ning building yung PSA. Mamagin ko ta. Kapag ko barog diri. Nga naman ka, uy. Kalalaki ni mong dako, gikapuyan ka. Umanggi ko kapuya diring babae ko. Uhaw pagit ka ayo. Magwanta ka. Ikaw lang. Muli ko. Sige na lang, uy. Mamaulit na lang ta.
Walang unta ni mo dad as Gino. Mas maayo magudog tatuan ko nga kaming duhang magkuwas sa mong live birth. Dito sa Space A ba? Yun man, sinumar. Oy, klaruhan as Gino mayit ha. Basig wa siya gusto nga mapakasal nimo. Napugos lang siya. Uncle, Mas maayo na klaruhan mo siya. Kasi magbasol ka lang unyas kalayan. Yan ka man, Jen. Sige, padawag si Bayet eh. Da, pasigdai siya pa eh. Si Pasagdan, nag-away mo? Wa man. Ang laing magkagtinagda niya. Walang ko sa mood pa. Oh, pagkasano ka mo? Oo, pero di ko ganahan. Ha? Kusa? Di po gustong mahigtan sa liog pa. Urbida. Gino, sultihin niya nas Bayet. Palauma ang babae kay pati ng pasaligan ni mo ng babae. Unsa ko niya? Sultihin siya! Siya may gusto nga makasal mi pa. Gino, ang kasal, dili kay sa usara ang nakauyon. Ang ngay sabutan na ninyong duha, kay kamong duha ang magtipon. Sulti, tinuod si Mayet ha. Ayaw siyang palauma. Kung diri pa ka nako, di na ko kinahanglan nga pakaslan. Giselle? Lagi, maugid na Chino. Kasal? For me, papel ragid na. Awi noon, sakto ka Giselle. Praktikal na tarin panahon na, uy. Mahimo mo ko magtipon, uy, kasal-kasal ko, Sus, abot anak ubang mga babae. Gusto kita ng kasal para ingnon na misis na sila. Sakto ka Giselle. Practical yun ng imo wala. Okay naman gani ko, bisag minyo na ka, Gino. Kabiton ko nimo. Sobra ba ka-practical Giselle da? Tumayin ako, Gino. Kung madayon ang imong pagpakasal ni Mayet ba, di man iha, niyara ko sa tabi-tabi ha. Naghuwat ng imo kong kabliton. Ay, kabiton. Okay? Ama, magang babayhan na ka. nga nang karon ka lang nagpakita na ko, Chino. Nabisi ko Mayet. Ansa? Mahimo ba Mayet? Ayaw ko sige pangutana. O nga nun di naman lang po ni mo tubagon. Kapoy. O ba ganito maminyo, daghan ang kagbangutana diha. Mura ba yun di na ko gusto. Nga bisag unsang orasa, pwede kang mangutanan ako, diin ko, kinsa akong kauban, etc. Sultihin na lang gud ko. Kung padayon pa ba natong atong kasal? Unsa tong Mayet? Klaro man kaayo. Wa kay gustong makasalta. Sakto nga akong pagumangkod, Gino. Manang prangkahan talang ka, no? Uya, prangkahan sa nis, Mayet. Nga dili ka pa anda magpakasal niya. Saman? Tito. Parehas ng laki, Gino. Nabasa na ko sa imong sinultihan, nga sa imong mga lihok ngadto ka Mayet. Ayaw siya pasakiti do, ha? Kay kung pailako nimo ang akong pag-umangkon, kita'y magsula. Gihadlo ko nimo, Tito? Wa! Uncle, gusto na mo, ana. Ay mo paglalis. Chino, sa tubangan sa kong uncle. Sulti. Magpakasal ka na ko o dili? Tumaga ang pangutana ni Mayet, Gino. Tumaga siya! Asa ta, Jean? Ay, sa kaysa. Unya na pangutana. Okay. Targabay. Happy ba ya kay ko? Happy kay ko. Dami ikaw ko din sa mga cellphone. Gusto kang malingaw? Sure! Ikaw gusto kang malingaw? Ngawan ka ka. Ay kabala ka. Carry kay na ako. Milakaw ra ba si Gino man? Mayet? Lakaw di ay? Ay, sabot mo? O, Tito. Sa kaya ba itong taxi? Mao ba, Tito? Tawagi ko na siya ang cellphone. Sige, Tito. Di na lang ko magtukay. Oo, sige, dahil Mayet. Pastilan kining anak ka. Huwag klaro. Unsa kay resulta ni sabot nila Mayet ni magpakasal? Madayon o dili. Pulpida, ako'y naluoy Mayet. Gusto man kang malingawan niyo. Mas paligid ka na po. Gino ka na po. Lagyan ng mga kikong giingan niyo.
Ingon jud sila nga nagtapaw sila sa akong performance. Dali asa malipat sa imong mga matoy. Makita ko na si Chino. Baka tilawgi siya niya akong kumo. Ayun ko. Giinay ko na totoo na. Nga dili ka ni pailakon. Busa ayaw na pagkasal niya, mayat. Magpakasal ka, Mayet. Ayaw po sa imong kaugalingon, Gino. Magpakasal ka. Di ba, mama na imong gusto? Kasta na di ikaw, ma. Oo. So, kabit na lang ko ini. Gaga. Mama ka na imong gusto? Oo, pero sabi na lang nga kapit ako taman. We, nag-uol ko no ka? Wa, uy. Wag isa kung bukabularyo ang mag-uol, uy. Sino? Tito? Kinsa ni mabayana? Amiga rin ako, Tito. Amiga? Ganong gisabak man ni mo? Ungkol. Kaslo na kamuog mas mayit. Mauli ako nakita! Agay! Agay! Sakit akong batak! Agay! Kuko! Ngayon mo gisabak, Gino, agay! Habi kay ko, Gino, nakasal na ta. Ikaw rin nalipay. Unsa to imong gisulti? Wa, matug na ta. Matug? Unang gabi sa tong kasal, matug ta? So may imong gusto nga atong buhaton? Maghimutan, baby. Ool. Unsay? Kay di ka makamaumubaws. Magpatara ka lang. Gino? Naubos ko ni Gino, Uncle. Di dayon yung pagkasal ni mo nga may babae siyang gisabak-sabak. Unsan ko? Traidor na ba na ni mo mayat? Traidor! Kung gisakitan ka sa akong gibuhat, aw mabuwag ta. Gino? Wa kay lami. Gipulaan ako nimo. Mas may pang magbuwag na ng tamayet. Magbuwag tamayet! Sawa pamikas lang ni Gino. Traidoran ako niya. Ug nagpakasal siya nako bisan pa man siyang pagka-traidor. Kitan ko, pero masakit yun kaayong akong gibati. Diyang nakigbuwag siya nako ug akong gibiyaan. Kigipulan ko na siya nako ug ako'y performance level. Mga katumal kasama ang kaagi ni Mayet. Din hining tulumanon. What's the style? Why performance libre style? Mao to mga listeners, ato ang What's the Style Part 7. Akong pasalamatan katong nag-comment sa kuha. Salamat jud guys sa imong pag-comment nga isa jud ma-appeal sa atong pag-vlog. O ato i-shout out sa ang nag-comment. Shout out na to si Excel Candy. Shout out mo da sir. Ug kang Ma'am Larny Vidal. Shout out mo dia ma'am. Ug kang Jod Plustico. Shout out mo dia Jod Plustico. Labi na sa inyong tito. Pirmin naminaw. Si Oscar Abedaw, shout out po na ko si Ma'am Hilda Asuncion, ug si Sir Luel Balandras, shout out mo dia Sir Luel. Ug kang Ma'am Del Sam 99, shout out mo dia ma'am ug sa imong mga friends diha. Ug kang Sir Dads Baskis, shout out pud mo dia Sir. Ug mga tong listeners, tanan ka comment sa tao atong shout out ug apil nato sa pagbasa sa atong part 7 sa atong What's the Style. Ug usmuna kong listeners, salamat jud kay sa iyong pagpaminaw o pagsuporta. Daghan jud salamat.